Okay, mayong adlaw kanang tanan niya puta sa Apang Lunanon channel. Okay, na ta sa Katagbakan Loon Bohol. Okay, makita na to ang Katagbakan, no. Oh. Limpyo nindot kayo mao ni ang iskina padung sa Kantawngon diin ang Kansuwagwit Malabyan. Okay, ayta padung ta didto atong tan-awon ang kini padung sa Tagbilaran ng may series, no. Okay, mao ni ang hinagbo padung puna sa Tubigon. Okay, ayta sa kini ata sa naitabuan tong gilabay taga Bakong. Dapin sa kasada ra man dinhi. Natural kay ka-service niya rito, diri lagi labay baho pa gani karon. Ay pati baho dili masingo. Nya mo tana tawag naon sa ni pagkahitabo ang nakitaan man basig naay lumalabay diri nga gibahuan. O tong nasusi nila ang kuan, dapit diin nakitaan ang si Usi nga taga Bakong. Tubigon, tiyaw mo lang layo atong Tubigon diri gilabay sa kahinungdan ito. Ang takibawat. Okay, dit mamilit so akong ang maestra sa kuan. So hitabuan ni Mamilits. Sa may among nakitaan man ni ani. Kay ko kasi istorya ani. Ko kibaw lagi. Kuan ko no. Kaman. Nag baho pa ma. Ako pa bitaw. nag Baho ka. Ana ra di ay ana. kadto ra dagkuan. Tara matuha. Do ra man di ay. Duur oy. Mao din ning kuan sa mo daghan na bato. Ibantay ka sa ana ma'am nga naay tagilabay diri patay pa nga. Diha nakadungog ko pero wag gyapon ko ka. Dini ato. Dinhi jud. Hindi ko pud sa una. Ano man gisuki man ni kuan? Ano dapita to? Makiba wapon makibaw pa siya na ni labay diri. Ina ga helmet kini to pagka helmet pa. Gabi Tanaw ko sa una. dia. Helmet ang kuan. Ga helmet pero ana pusa nag o. Di ko ra di ay ngana ra dito ano. Kansuwagwit ni ma'am. Daan ning daan og Di na daan. baho jud. Di ato basi ka tudiyo sa. Asa sa dapit. Giligi to ni sa. Picture dito to. Asa ta ana lujo sa. Ato siguro kinabusan na to. Dito gijang gilig-gilig di ay. Pero gitsa siguro to. Git sa ja maligi makuan dai maabot dito mo sabod-sabod mo to. Ija siyang gipahiluna niya dito. Na ito kita mo na bato. Agita po ng bato. Oo. Yung mga i-report ito nga naitabon bato. Yan mag-istorya ta mga. Hindi mo ko di sa amto yung pamilya na nilong ko ng tugas. Ana tugasa? Sa nilong tugas mo nakakita. Ang pamilya man po nakakita ko. Yung mo kibaw mo siyang nani. Nanilong lagi ko nung aning tugas kaning tugasa siguro. Di sa may ilang asa-asa sa padung dai. Dong na muli. Kan sa Nano la Ikan sa kanwag. kay tagan mag ba dai. Nangita lagi sila. Sige tanan ko nung mga na may interview sa bata. Bitaw na istorya sa dang anak na ang Diyan naka-timing pa sila ani nakahunong. dili sila yung hunong kay arohay ka no. Hangin. Diyan nakabaho sila. baho sila na baho lang giduho ko. Uy, kuha na po da. Kuryosuha po da. Murag pa tultul na siya si Jawa. Kuan ganing nay gikuan nga kagra din. Kag na siya yung kuha na. Kaya ano mo. Posible pag maka. Lagi. Posible ka sa kadak-kadak. Diyan maupay dinhi. Nangita ko sila nga asa. Kan mag, isa may ilagay pangita sa kanmag, ma'am. Parinti sa ko na ila parinti kay basin ko no. Diyan dito. Di tagna-tagna ano ko to? May tagna-tagna ba nga kuan? To dito. Gipapit pa siya din niya. Paguli na. Pag gipasi insilong. Ako na sila. Insilong sila tujo. Tres naman to. Ginitan sila sa mana. Mura ko nung taligsik. Asam to basta kay dinhi siguro tugasa kay magtugas. Mataling kaga kuya diyan wala. Kuryoso din. Dapat ko nila ani nay baho do or mo 10 metros nga sakto sa 10 metros ra silang standbyan. Baho ko di. Baho eh. May ano ba pila yung missing? Kasi ani ko pud. Kuja pa mo nga tulong po Pila dani. yung missing ra ba? Nana pud. Kan taga 14 anyos. Da sam to. Estudyante. Mau lagi estudyante siguro na kay ngano kabugot kuan estudyante. Kami saan na masing? Oh si Brad. Jamar go pag go. Oh ma'am. Ajo kay naamo kay istorya. Ana mo ka brain man ta. Ha? Brain man ta. Sa may kuha na ni itabo lagi ka ng gahapon ni nakita na. Baho gahapon ba? Baho ah. Baho. Baho ah dyan. Baho amo ni. Dami tag kay suito kay bukid dari diri. Abi ko dito sa Idas Pikas na may tamay na pangpang dito. Abi gali ko dito. Labi ko dito hala. Ikan. Kalugi mo dito ay labi dyan. Sa may istorya ni lagi kay mo atang kuno kinsa nakita ni. Ito banang kita
pangita ni. Manong naabot ng bana ni. Pangita lagi ko no. Amo to istorya ni Mamilit sa karon nga ikang kuno kan mag. Da. Anja nangita ito kanay parinti anja ing murag intaligsik ng hapit ani. Dinhi na nilong nakabaho kuno sila og kuan mao to sigapat mo gitawag dito sa kanga. Oo. Kuya dyan kag lagi kuan Adong ka rin tao. tao. Gitawag din sila kay naman ko italigsik ing silong. Oo. Anja anong pung Yan ani dapit. ali pud dapit. Mura dyan sila gitujo dyan ba nga. Isa nakita Garang pagtungod po. ano mo nakibawang po sila diyan ni. Tinuod lagi itong Mamilit eh. Okay. Danilong kuan ni ko no. Lagi, posible kuryoso ako da. Nakabaho sila ba? Di kuryoso ako na itunong sa sila ni. Ha? Matag na, matag ko mo to. Kapitag na po ito nga naani. Katagnaw. Lag na. Ja. Kalanggo bang bana ko no. Nga naani kong dapita. Ani dyan, og dito ras kan mag. Wala kay katulay mo pita ko no. Also dambo. Kaning ko kan Dili lagi susunod. kaning kag di pero ang makit ang gapatay pa di baw eh. Yang ko naman. Yang kana de. Amo. Adi ba? Baby nga. Ah, Ano na sa ni Ma'am Juan? Ni attorney ang kana. Adi ba? Interview naman. Lagi piso na. Ayan. anong ida man tong ipatay oy? Ma sa may istorya to kon. Yang mid. Yang ayan ni amo yang silo silo. Tiguang na amo ja. Ako tuko pa kita ko. Jura, kung matinuod magaling. Bahuwa pa ba yo? Dingan ni kagapon. Labay ko nga. Pero may sakto ko nga duro. Ah, mao may baho. Sa may gisidlan sako. Saan sa kuha? Sako mo dad. Page? O di ba? Na diha bitaw. Baho eh. Di ba sakto da supin. Ah, Rupin nga item. yakin sa kay galabay to si Jarapod. Ida ida kita botan pa di bato ko no. Ha? Ah, number mo ko na. Ni mga baturag ko. Baho ay. Gahapon mo makani. Sapo-sapo. Nga atong Domingo ilabay ko ani. Murag nay baho jud. Padung ko sa kuan, padung ko sa Dreamscape. To Domingo, baho jud ari dapita abi og nay gilabay ti kay. Kasagaran mulabay ni mga baboy nga aro baho aman. Kasi kay madeo ta. Ani. Dadaan ba day ni? Di, nadaan niya nagailang kuan gapon. Dadaan naman gabay. Nagtutup pa kan tao ba? Kaduha na sa kuno nila bayi ani. Oo. Katong sa una kuno. Ikaw na. Nagabantay ka? Di mo ngitulong po di ani ha, labayanan jud ni. Yan na wala mo gagawin diri. Ha? Na maabot diri ang Just may bawaan nilang wa CCTV. Nakuan din ni ani dapita kisa ngong na tunong po ani ba na kwinsay jud nga nakuan diri. siguro gyud ba mi diha na dapita. Asa ani lubin man ni. Yan eh. Kakamo tilog eh. Okay mga kaigsunan, padung ta pauli sa atong Pinoyanan. Pwede itong tagikan sa nahitabuan sa usa ka babae nga gilabay diri sa Kansawagwit, Luon, Bohol. Nga taga Tubigon Tiawa puy layo atong gilabayan no. Tulo ka lungsod ang gilabyan. Duha ka lungsod, ikatulo ning Kansawagwit doon. Okay mga kaigsunan o kita ginato ang gilabayan. O mao na among ikapamatuod ninyo nga makita ninyo ang dapit nga gilabayan sa babae dinhi sa Luon. Okay, akong vlog pang Luonanon mga kaigsunan. Ay subscribe na lang kung mahimo o salamat sa inyong pag-view sa akong channel. Igusbon ko nakita ang yun nato o ang atuwa lang makapakadayag o makapakita mi sa mga panghitabo kay vlogger man ta at i-share ang mga butang angay ninyong may bawan. Okay, daghang salamat mga kaigsunan o sa sunod sunday ko ninyo kay basing nadunan ko yung mga interesting balita o unta dili sama niini kundi ang mga kaayuhan sa atong panginabuhi mga kaigsunan nga karong panahon na kakainit o kakalisod. Okay, atong likayan ning ani o ato ning pugnan ng mga panghitabo. Okay na ta sa sentro sa Katagbakan, Luon, Bohol mga kaigsunan. Okay. O daghang salamat. Subon ko kanyang tanan. Magtanaw ng mga ato ang channel. Okay. Daghang salamat.